Another story. Usa ka adlaw na ay lalaki nga gipanganlan og Reko. Pag-graduate na niya, dayong graduate niya sa college, ningon siya siyang uyab. Han, padung ko sa kumama sa Amerika for 2 years. Ningon ang babae, dili pwede di ka mo padayon nga to. Ningon siya, 2 years na na. Makapaabot ka na ako. Ningon ang babae, sige, paabuton ka na ako. Ug nilarga gid ang lalaki. After 2 years, ni chat or ni text ang lalaki, ningon si Rico, mubalik na ko ugma, sugat ako. Tungod ana pagkaugma sayo kay sa kadlaw ni bangon ang babae. Og usa ka oras nga wa pa niabot ang airplane na siya sa airport. Nagda siya og placard nga welcome back Rico. Niabot ang airplane. Nang naog ang mga pasahero sa airplane naganaman na mogawas. Pero walay Rico ngayong nakitaan. Day na ay gwapa kay nga babae nga niduol niya. Og niingon, excuse me, nagpaabot ka ni Rico? Ningon siya, oo, nagpaabot ko ni Rico. Ningon ang gwapang babae, ha? Wala ka ba nga patay na si Rico? Nihilak ang babae. Ningon tong babae nga gwapa, huy gaga, patay na si Rico. Ako na si Reka! Nahimo na kong Reka! Welcome back!